Yeah. Hello, hello. Hello, hello. Hello, sounds. Why sounds?
O Ginoo bughang akong mga ngabil.
mahikatulog. Sa pagsangpit ko, tubag ako, Diyos sa katarungan. Sa akong kayugot, kaloy ako og pamatia, ang akong pag-ampo. Mga anak sa katawhan, hangtod kanus atakpan ninyo ang inyong mga kasing-kasing. Nganong gihigugma ninyo ang kawang o gipangita ninyo ang baka. Ngang Ginoo naghimo katingad-an sa iyang mga santos. O sa pamation ko sa Ginoo, sa pagsangpit ko kaniya. Kahadluki siya og ayaw pagpakasala sa inyong higdaan, pamalandong sa kahilom. Ihalad ang katarungan og saligi ang Ginoo. Unsay makahatag kanamo kalipay, pangutana sa katawhan. Kahimot sa Dios, maoy makahatag kanatog kaglipay. Labaw sa pag-abunda sa trigo, ug sa bag-ong bino nga gikalipay sa daghang katawhan. Mao ang kalipay ko nga gikan kanimo. Malinawon gilayon mahikatulog ako og makapahulay. Kay ikaw Ginoo ang akong kasiguruhan. Himaya sa mahal og sa anak og sa Espiritu Santo. Maingod sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Sa dakong kalinaw, ako mohigda og mahikatulog. O kining akong lawas, sa paglaom mo pahulay. Palumtara ko, O Ginoo, diha kanimo ako nangitag panalipon. Gingon ko ang Ginoo, ikaw akong Ginoo.
ikaw dagayon ang akong kalipay. Alang sa maghigugmaon kaniya, gihatagan ko niyang dakong paghigugma. Napilo-pilo ang ilang mga kaalahutan, kadtong nagsimba sa ilang mga Ginoo. Di ko mutipon sa dugon nilang tigong, ni nga nilitokon ko ang ilalan. O Ginoo, ikaw ang akong kabilin, ug akong kupa. Ikaw mismo mawang akong ganti. Daigon ko ang Ginoo nga naghatag kanako maayong tambag. Bisan sa kagabion siya nagtudlo sa akong kasing-kasing. Sud-ungon ko kanunay ang Ginoo sa atubangan ko. Kay niya siya sa akong tuo, aron dili ko matarong. Tungod nini nagmalipayon ang akong kasing-kasing o kalag. Bisan gani ang akong lawas mo pahulay, saway ko kahadlok. Kay di mo biyaan ang akong kalag, diha sa lubnganan. Di mo itugot nga ang imong pinalangga madunot. Pakitaon mo ako kinabuhi, ug tumang kalipay. Diha sa imong kiliran, malipay ako sa kahangturan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Ug kining akong lawas, sa paglaom mo pahulay. At taas kamo mga pultahang tunay, musulod ang hari sa himaya. Sa Ginoo man ang yuta ug ang iyang kapuno,
ang kalibutan ug ang tanan nga nagpuyo kaniya. Ibabaw sa kadagatan gitukod niya kini. Ibabaw sa katubigan niyang gihimong malig-on. Kinsay mutungas sa santos niya nga bukid. Kinsay mubarog sa balaan niya nga dapit. Ang limpyo kamot putli kasing-kasing ngawa mangandoy sa kakawangan. Ug wa manumpa sa limbong ngadto sayang silingan. Siya nakadawat sa bendisyon ug ganti gikan sa Ginoong manluluwas. Ingon kayod ni ini ang ipangita sa naong sa Dios ni ako. Mga punuan, isaha ang inyong mga pultahan. Pataas mga pultahang tunhay. Musulod ang hari sa himaya. Insaman kining hari sa himaya, ang Ginoong kusgan o gamhanan. Ginoong gamhanan sa gubat. Mga punuan, isaha ang inyong mga pultahan. Pataas mga pultahang tunhay. Musulod ang hari sa himaya. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Pataas kamo mga pultahang tunhay. Musulod ang hari sa himaya. Napigi ang akong kausa ug luwat sa ako. Unang pagbasa sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Samtang nagpadayon ang saad sa Dios nga makasulod kita aron makapahulay uban kaniya, matnguna nato nga dili mapakyas ang atong pagsulod sa maong pahulay. Kay sama kanila nakadungog kita sa maayong balita. Apan, wala magpulos ang mensahe nga ilang nadungog tungod kay wala man sila mutuo niini. Kita nga mituo
mao hinuon ang nakasulod sa pahulay uban sa Dios. Sigon sa iyang giingon, napungot ako og nanumpa nga dili gayud sila makasulod ug makapahulay uban kanako. Gisulti kini niya bisan ko nahuman na niya ang tanan sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay sa usa ka dapit sa kasulatan, gihisgutan ang ikapitong adlaw. Mipahulay ang Dios sa ikapitong adlaw sa tanan niyang buhat. Gihisgutan usab kini niya sa iyang pag-ingon nga adunay dili makasulod ug makapahulay uban kaniya. Kadtong unang nakadungog sa maayong balita, wala makasulod ug makapahulay uban sa Dios tungod kay wala man sila mutuo. Busa may pipila di ay nga nakasulod ug nakapahulay uban sa Dios. Ug nagtagal usab siyag adlaw nga ginganlag karong adlawa. Nagsulti siya niini, tapos ang daghang katuigan, pinaagi ni David. Diha sa kasulatan, nga naisgutan na, nga nag-ingon, kung makadungog kamo sa tingog sa Dios karong adlawa, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung si Josue, nakahatag palang kanilag pahulay, dili na unta ang Dios maghisgot og lain pang adlaw. Busa may adlaw di ay nga igpapahulay sa mga katawhan sa Dios. Bisan kinsa nga makasulod ug makapahulay uban sa Dios, mopahulay gayud sa iyang mga buhat. Sa samang paagi nga ang Dios mipahulay usab sa iyaha. Busa maninguha kita sa pagsulod aron mamahulay uban sa Dios, aron wala gayud kanatoy mapakyas sa pagsulod gumikan sa atong pagkamasupilon. Kay ang pulong sa Dios buhi o gamhanan, mas hait pa kay sa bisan unsang espada nga duhay suwab. Mudulot kini hangtod sa kinahiladman sa kalag og espiritu, hangtod sa dapit diin nag-abot ang lutahan ug ang kinauyukan. Nag-usisa kini sa mga tinguha sa hunahuna o kasing-kasing sa tao. Ug walay butang matago gikan sa Dios. Ang tanan dayag ug makita sa iyang mga mata ug kitang tanan magahatag unya kaniyag husay sa atong mga binuhatan. Gilubong nila ang Ginoo, o gitakpan paghayok ang lubnganan, ilang giligid ang dakong bato.
Pangulong Pari ng nayukang Pilato Guardia alang sa iyang lubong. Pagbasa, gikan sa karaang sermon sa Sabado Santo. Adunay kahibulungang hitabo niining adlaw. Kanusa ang kalibutan walay timik ug naputos sa dakong kahilom. Nagmahilom ang tibuok nga yuta kay ang hari natulog. Nagkurog ug nagkahilom ang yuta kay ang Dios nahikatulog diha sa iyang pagkatao. Ug siya nagbanhaw sa tanan nga nahikatulog sukad pa sa sinugdan sa kalibutan. Ang empyerno mikuray sa kahadlok kay ang Dios nga nagpakatao namatay. Gipangita niya ang una tang ginikanan sama sa nangita og karnerong nahisalaag. Dugay na siyang nangandoy pagduaw ni adtong nagpuyo sa kangitngit ug sa landong sa kamatayon. Ug karon iya nang giadto si Adan ug si Eva aron pagluwas kanila gikan sa kaulipnan sa kaguol. Siya nga Dios apan anak man usab ni Eva. Miduol ang Ginoo kanila, dala ang iyang krus, ang hinagiban nga naghatag kaniyag kadaugan. Sa pagkakita ni Adan kaniya, ang unang tao nga iyang binuhat, sa tumang kahadlok, misinggit sa tanang katawhan. Ang akong Ginoo, maanaa unta kaninyong tanan. Ug gitubag siya ni Kristo, maanaa usab kanimo. Gikupta ni Kristo ang iyang kamot ug gipabarog siya, nunot ang pag-ingon. Bangon, ikaw nga hinahinanok. Bangon gikan sa mga minatay, kay si Kristo mauna ang imong kahayag. Ako ang imong Dios, kinsa alang kanimo, nahimo nga imong anak. Tungod sa gugma ko kanimo ug sa imong kaliwat, karon sa akong kaugalingong gahom, nagasugo ko sa tanang mga binilanggo. Gawas kamo. Sa tanang anaa sa kangitngit, dawata ang kahayag. Sa tanang nahikatulog, bangon. Nagasugo ako kanimo nga nahikatulog, pagmata na. Wala ko ikaw himua aron mabilanggo sa impyerno. Bangon gikan sa mga minatay, kay ako ang kinabuhi sa mga nangamatay. Bangon, mugna sa akong mga kamot. Ikaw nga gibuhat ko sa akong larawan ug kasamahan. Bangon, muhalin kita dinhi, kay ikaw ani anak kanako, ug ako anaa kanimo. Kita usara ug dili nagayud kita magkabulag. Alang kanimo, ako nga imong Dios, nahimo nga imong anak. Ako nga Ginoo, nahimong ulipon.
Ako kan sang puloy-anan anaa ibabaw sa kalangitan, na naog sa yuta ug sa ilalom sa yuta. Alang kanimo ug alang sa katawhan, nahimo akong tao nga walay hinabang, nga naglakaw uban sa kamatayon. Alang kanimo nga mibiya ni adtong halaman, ako gibudhian, sulod og halaman, o gilansang sa krus didto sa halaman. Tanawa ang akong naong, gitamay o giludan aron mahiuli kanimo ang kinabuhi nga kaniadto, akong gitayhop nganha kanimo. Sudo nga ang mga bunog nga akong nadawat, gikan sa mga pagtamparos, aron umulo nako pag-usab ang nahiwi mong kinaiya. Sa akong buko-buko, sudo nga ang mga libagha, gikan sa mga latigo nga akong giagwanta, aron dili nahibugatan sa mga sala nga nakaut-ut kanimo. Tanawa ang akong mga kamot nga gilansang ug kahoy alang kanimo, nga mapangahason mikabot ni adtong bunga sa kahoy. Sa pagkatug ko sa krus, giduslak ang akong kilid alang kanimo nga nahikatulog didto sa paraiso ug sa maong katulugon, mipahimugso kang Eba gikan sa imong kilid. Mihupay sa pag-anto sa kilid mo ang kasakitan sa kilid ko. Ang akong pagkatulog, nagpukaw kanimo gikan sa imong paghinano sa impyerno. Ang bangkaw nga milagbas kanako, maoy sa kuban sa espada nga mihulga kanimo. Bangon, kay mubiya na kita. Ang kaaway, milingla ug mipagawa kanimo sa unang paraiso. Dili ko ikaw ibalik didto. Hinunoa, dadon ko ikaw sa imong truno sa langit. Gidid-an ko ikaw ni atong kahoy nga hulagway lamang sa kinabuhi. Apan tan-awa, ako nga maugayod ang kinabuhi, aron karon nakighiusa uban kanimo. Nagsugo ko nga pagabantayan ka sama nga gibantayan ang usa ka ulipon. Apan karon, gisugo ko sila pagsimba kanimo ingog Dios. Ang trono nga hinimo sa mga kiruben, mahinangpon nga mudangat kanimo. Andam na ang kasal, gihikay na ang bangkete, hingpit na ang puloy-anan, giukba na ang mga gihikay nga bangkiti. Giukba na ang bahandi sa tanang kaayuhan. Walay lain nga giandaman ni ining gingharian sa langit, gawas kanimo, sukad pagayod sa sinugdanan. Amen. Atong magbalantay, ang tinubdan sa atong kinabuhi gipatay. Nangit-ngitan ang adlaw, sa dihang siya nawala. Apan karon ang nagbilanggo sa tao, nahimong binilanggo. Kimang mga adlaw kanusa ang panulubos, nilumpak sa
impyerno. Natapos na ang paghari sa iyaw. Ilimaw ang adlaw, anusang halulubos. Lidong pagsaganghaan sa Bisan way sala ang Ginoo gipatay, isip ug alang sa bugtong anak, ang kalibutan nagpangutan. Pamatiyaw Diyos ang akong sumbong, ug panalipti sa manggibuhat ug dautan. Kay mahangitaw hinagiban ang ilang mga dila, ug ilang mga pulong daw panang. Paglaglagi ka sa tago sa taong away salat, ilang ibang sa lakip ang paglimot sa ilang gilaraw. Mingon sila, kinsa may nakakita sa atong gibuhat, ug nasayod sa gitaguan ta. Apat siksikon sila sa kamaugayong musiksik, sana sayod sa mga tinago sa kasing-kasing. Migo sila sa Diyos sayang pana, ug samdan na sila. Patukda kanila ang ilang mga baba, ug gikatawan sila sa tanan. Ug unyang tanang katawhan mga adlo, mag-asoy sila unsa niya'y kagamahanan ng Diyos. Ang mga matarong ug kasing-kasing mga lipay, ang mga lipay, himaya samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo, maayong sa sinugdan karon ug sa gihapon, sa katuigan nga tanan. Amen. Bisan way sala ang Ginoo gipatay, isip ug alang sa bugtong anak, ang kalibutan nagbangutan.
ikan sa baba sa kamatayon, Ginoo luwas sa kami, ug miingon ko sa utong tutok sa akong kinabuhi ako mobiya, sa kalibutan sa kangit-ngit dito ko magpuyo, miingon sab ko di ko na makita ang Ginoo sayot sa mga buhi, mga kaubaning kalibutan di ko na makita, ang akong puloy ananing og tulda gihipos na nimo, gipilo mo nang akong kinabuhi, ingog mananahi nga nagputol sa katapusang hilom, sinakit adlaw gabi nagdangoy-ngoy hangtod sa kaadlaw, ug wa ako'y bukog nga wa mabali daw sa baba sa diyon, ang akong hinilaka daw tingog sa sayaw, ang akong aguo daw oo sa pati, ngit-ngit na ang akong mga mata bisag sa langgo paitanaw, napiit ko pag-ayo Ginoo tabangi ko, kung dili man mo pasalamat kanimo ang kangit-ngitan, dili man mo dayi kanimo ang kamatayon, ug ang atua sa kinahinadman, dili naman mo laom sa imong kaayon, ang nangabuhi maoy mo pasalamat kanimo, sa masagi buhat ko karon, gikan sa mga amahan ngadto sa mga anak, imantala ang pagkamaluloy-on mo, ang Ginoo atong maluluwas, uban sa alpaawitan ta siya dinha sa iyang balay, sa tanang adlaw sa atong kinabuhi, imaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Ikan sa baba sa kamatayon, Ginoo luwas sa kami.
Pagbasa gikan ni Propeta Osea. Ang katawhan miingon, ngari kamo, mamali kita sa Ginoo. Kay gikunis-kunis kita niya aron iyang ayuhon. Gisamaran aron iyang bindahian. Tapos sa duha ka adlaw, buhion kita niya, ug bangonon kita niya sa ikatulo ka adlaw. Ug magpuyo kita sa iyang atubangan. Kinahanglang makailagayod kita sa Ginoo. Ang iyang pagpanaw sama sa kasiguro sa kaadlawon. Muanhi siya kanato sama sa alindahaw ug sa ulan, panahon sa tingpugas. Mga igsuon ko diha ni Kristo, karong buntaga, ang simbahan nagbarug sa usa ka balaang kahilom. Milabay na ang Biyernes Santo, namatay na si Jesus. Ang iyang lawas gipahiluna na sa lubnganan. Ug karon daw mihunong ang tanan. Kahilom, kangit-ngit, paghulat. Mao ka na ang hinungdan nganong lawom kaayo ang tenebre, ang tinieblas. Usa-usa nga mipalong ang mga kandila. Ang simbahan wala magdali ngadto sa pagkabanhaw. Ipapabilin kita niya dinhing higayuna. Sa higayon nga daw mihilom ang Dios, daw natago ang paglaom, ug daw sirado pa ang lubnganan. Ug kung hunahunao nato, daghan usab kaayong kinabuhi nga murag Sabado Santo. Dili na mao ang kusog og hait nga kasakit sa Biyernes Santo, apan dili pa usab mao ang kalipay sa Domingo sa pagkabanhaw. Naapa sa tunga-tunga, sa dapit sa paghulat, sa dapit sa kahilom, sa dapit diin usahay, daw walay tubag ang atong pagampo. Sa dapit diin, usahay mangutana ta, Ginoo, asa ka man? Mao nga kining liturhiya sa tenebre, dool kaayo sa tinuod nga kinabuhi. Nagpahinumdom kini kanato nga ang kahilom, ang paghulat, ug ang kangit-ngit, kabahin usab diay sa kinabuhi sa pagtuo. Dinhi nato masabtan pag-ayo ang atong tema sa pagpaminaw. Kay sa Sabado Santo, ang pagpaminaw, dili lang pagpatalinghog sa pulong. Usahay, ang pagpaminaw, mao ang pagkat-on sa pagpabilin, bisan walay tubag. Ang pagpaminaw, mao ang pagsalig nga ang Dios naglihok, gihapon, bisan daw walay nahitabo. Tinuod si Kristo ana sa lubnganan, apan wala pa siya mapildi. Para sa kalibutan daw kangit-ngit lang ang tanan. Apan, alang sa tao nga adunay pagtuo, adunay mas lawom nga paminawon. Lisod kini alang kanato, kung gusto man ta, kay gusto man ta dayon og tubag, gusto ta dayon og kahupayan. No? We want immediate gratification. Gusto dayon ta nga mahuman ang kasakit. Apan ang Sabado Santo nagtudlo kanato og laing dalan, pagpabilin, paghulat, ug pagsalig. Ug dinhi nato makita ang mahal nga Birhen Maria isip atong panig-ingnan. Sa dihang nagkatibulaag ang uban, nagpabilin siya. Sa dihang naglibog ang uban, nagpabilin siyang matinud-anon. Namati siya sa kangit-ngit, nisalig siya bisan sa kahilom.
Mauusab unta kini ang atong pagkat-on isip simbahan. Ang simbahan nga tinuod nga buhi, dili lamang mao ang simbahan nga mukanta og haleluya, kini usab mao ang simbahan nga kahibalo magpabilin sa pagbantay. Simbahan nga kahibalo mohulat. Simbahan nga dili mawad-an og pagtuo bisan natago ang kahayag. Busa karong buntaga atong dad-on niining pag-ampo ang tanang butang sa atong kinabuhi nga murag wala pa mahuman. Ang atong mga kasubo sa giyera karon, ang atong mga pangutana, ang atong mga samad, ang atong mga kahadlok. Ibutang nato kining tanan sa kahilom sa lubnganan ni Kristo. Kini mao ang gitudlo sa Sabado Santo. Ang kahilom dili kawang kun anaa ang Dios niini. Ang paghulat dili kawadan og paglaom kun matinud-anon ang Dios. Ug ang kangit-ngit dili katapusan kun si Kristo mao ang kahayag. Karong buntaga ang tinebre nagtudlo kanato nga mahimong usa ka simbahan nga mamati sa kasubo, mamati sa kahilom, ug mamati diha sa paglaom. Ug kung mamati kita pag-ayo, bisan pa ang kangit-ngit, tingali sugdan na natog dungog, ang wala pa madungog sa kalibutan, nga ang lubnganan, dili mao ang katapusan, nga ang gugma wala mapildi, ug nga kining kahilom, nag-andam sa kahayag sa pagabanhaw. Amen. Alam ka lahat mo, si Kristo nakasinugtahan o siya binawan sa kamatayon sa krus. Usag isa siya sa Dios, ug iatag ang ngalan nga labang sa luwas na kami manunubos sa kalibutan. Binuwag kining imong mga tinubos. Pinagi sa imong katayon dito sa Daiguntahang Ginoong Dios sa Israel, nga midua ug miluwas sa iyang katawhan. Gisakaran kita niyag manluluwas, gikan sa banay ni David iyang sulugon. Aron kita maluwas gikan sa kamot sa atong mga kaaway. Ngadto kang Abraham, gisaad niya kining kaluoy. Gawas nun nga nagsimba kita ug magbuhat sa batarong. Ug ikaw bata, pagatag og propeta sa
Maguna ka sa Ginoo, aron nandamon mo ang iyang agianan. Aron ang iyang katawhan, masayod nga sila adunay kaluwasan. Gumikan sa pagpasaylo sa gilang mga sala. Pinakagi sa Dios nung kaluoy. Musidla kang banag-banag ngani kanato. Haron mulandag niya tung nagpuyo sa kangit-ngitan, ubos sa landong sa kamatayon. Ug paghatod ka natong ngadto sa dalan sa panagdait. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon sa katuigan nga tanan. Amen. Ang manluluwas, nagantos, namatay, ug gilubong alang kanato, aron kita usab mabanhaw. Uban sa gugmang tiunay, simbahon nato siya, ingnon nato siya, Ginoo, kaluy kami. Miadto ka sa Jerusalem, aron magantos, ug human ni ana, musulod sa imong himaya. Sa katapusan, dad-a ang imong simbahan sa bangkiti sa Pasko didto sa langit. Ginoo, kaluy ka. Giisa ka sa krus o gitusok sa bangkaw sa usa ka sundalo. Nangamuyo kami, tambali ang among mga samad. Ginoo, kaluy kami. Gihimo mo ang krus nga tinubdan sa kinabuhi.
Patagamtama sa imong kabudlahanan, kadtong nataw pag-usab, pinaagi sa bunyag. Ginoo, kaluoy kami. Gikan sa krus, gipasaylo mo ang naginulsol nga kawatan. Kami usab, pasaylua sa among mga sala. Ginoo, kaluoy kami. O Dios nga makagagahom og buhi sa kanunay, ang imong bugtong anak mikana ug nakiguban sa mga minatay, ug dayon siya nabanaw uban sa dakong himaya. Sa imong kaayo banhawa ang mga matuuhon kanimo, nga gilubong uban kaniya pinaagi sa ilang pagbunyag, aron maghiusa uban kaniya diha sa langit. Diin sila nagpuyo ug naghari, uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo manaha kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga magkagagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Naigon ta ang Ginoo. Salamat.